5 ka oras nga check-in time sa dili pa ang departure sa eroplano, higpit nga Ipatuman sa Mactan Cebu International Airport sugod sa Septembre 1 hangtod na sa Septembre 21. Kininunot sa gikatakdang runway rehabilitation sa tugpahanan. Ani ang report. Madayon na gyud ang asphalt overlay sa runway sa Mactan Cebu International Airport nga mulanat og 5 ka oras kada adlaw hangtod mahuman kini sa Septembre 21. Siradaan ang runway gikan sa 1:30 sa kadlawon hangtod na sa 6:30 sa buntag. Tungod nini, adunay mga flights ang mapiktuhan sa pagtak-op sa runway sulod sa 5 ka oras. 48 ka flights ang mapiktuhan matag semana sulod sa runway rehab period. Busog ipahibaw sa kadakuan sa Mactan Cebu International Airport nga istrikto nilang ipatuman ang pagpasayo sa mga pasahero, ilabi na sa international flight nga kinahanglang 5 ka oras sa dili pa ang departure maka-check-in na. Gitumong kini aron dili mo samot kalangan ang operasyon sa eroplano nga daan nang nausab ang oras sa paglupad. Before 1:30 AM, daghan yung ganang flights. No, nagbunching ang flights nato. So to mitigate the congestion that can cause, we are opening our check-in counters 5 hours earlier than the flight. Yeah. So this in fact is a policy namo nga walang gi-observe to open it 5 hours before so that people can come earlier and check in earlier. The earlier the people come, the better chance na mas on time ang mga flights. Sobring gipasabot ni Attorney Dikdikan, ang General Manager sa MCIA nga kinahanglan na gyud i-rehab ang runway kay delikado na kaayo kini alang sa mga eroplano tungod kay aduna nay mga lubak-lubak ug balaso na usab kaayo nga peligro masuyop sa makina sa eroplano. Gigahinaan ang runway rehab og 250 milyones ka pesos. Ato man ang gi-ask ang mga airlines na lihok-lihok lang ang mga schedules. So far, we've been able to salvage mga 500 flights na retime lang. So ang nabilin karon, there are around 800 flights nga could be cancelled. Samtang gipahibaw ni Attorney Dikdikan nga adunay modernong secondary runway nga pagahimuon. Aduna kini kapin sa 2 bilyones ka pesos nga proposed budget. Kon mahinayon kini ang Sugbo na ang ikaupat sa tibuok kalibutan nga adunay susamang runway.